So guys, nako na rin guys, ang isang ibanta dyan ni ang Queen of the Night. So ang tawag din sa uban is Princess of the Night. Pero mas ganahan ko og tawag ni si og Queen of the Night kay gabi lagi ni si mo buka. So humot ka adto ni sa guys ug buka basig namos personalan ni mo buka ni. Diya kani kunong tanama guys ug mag-wish ka. Matupad ko nun yung mga pangarap nga imong i-wish dani. So nag-wish ko guys nga sinikol maka pasar sa ijahang pag board exam ja mo yang gipangado dali sa kanang Queen of the Night. So mo dinhi hang giampo gabi guys. Ha ni si Janggi kanang gibantajan nga mubuka na ni si Ja. So naghinay-hinay ni sa buka guys na nawa guys. Kita rin jud mo hinihinay ni sa buka. So tara guys, naghinay-hinay na jud si Ja na. So mulihok na si Ja guys kanang padung na jud siya mubuka. So, nawa, kahini-hini na sagbuka guys. Inganga na si Ja. So, atang huwaton guys, nga mo buka na din si Ja. Kanang dako juga yung pagka bukad ni ijahang buwak. So, dyan yung giagwantahan og bantay guys. Yan na guys, yung buka na dyan si Ja. Hini-hini sagbuka, pero mubuka pa dyan si taman guys Ja. Di na ko makahuwat danig taman alas 12 kay gabi na ako na lamang sa dariga tikaw-tikaw. So mahadlag po guys ako ra sa dari nagbantay na gabi na mga tao nga tug na. Pero nahinuy nag-video kay dari speakers guys kay nalagi nag-birthday mo lagi nang halasang gimute na laman kay nay kasag kadto nga tugtog. So, salamat kadto nimo Queen of the Night kay budyo kong gipakita nga mubukad ka. Morning, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel dyan guys. Nag-ilis ko guys na ang outfit guys, murag sigwalo. Dya, salamat ka dun sa pitaka gihatag ni sis in India. Dya, hapa dyan ning giampingan kay love dyan ni ka dun na hang pitakahan dya. Wa ni sud guys, puro rin ni mga ATM. Wa pisud nga mga ATM. Dya guys, wato di ko rin nila ka Jijin Bors kay naay gihatag si Ate Bing. Mag-ati ba ko dyan, magmamba ni or mag-sis ako na ni Jay wako kay bawag pila edad dani ni Ja. Diyan naapilan bugod niya Ja guys itagaan ko ni Ja og kanang mga sidling diyan ako ni sinina so ang kwaon karon guys padung na ko karon sa dalagit. So see you dito guys sila ka Jijin Bors. Diyan padung na ko. Bot na ko dari la Jijin. Wala naguwan dai ko dari. Ayo. Hala si Mama Ruby. Ayong muto. Ayong muto. Jijin guys. Ah, duga na kay dugi kayo ni. Guys, nasa tirubi guys. Handa ra kuan. Hala si Bing ko nagtago tindahan to ah. Ano na siya diha magkuhan. Ayong muto. Marubigi. Eh guys, sa tirubi guys, mga boats. Kaya magkuha siya sa pasalubong ni Ate Bing. Salamat kay kaso ni Ate Bing. Panihot to te. Tarong gian no. Ano mag-bike na sa napod? Nagilis ko kuhan, hydraulic nga brake. Kahit kalit ra ko gari guys. Layas na ko dito sa mga kay pag-unin na ng dagat. Ayong mahato ito. Hi guys. Hi Kita na po ni Jijin guys. Yan ako daris kuhan guys. Yan na si Daris Dalagit. Nag-enjoy siya dito ka ng Ugay ko dito. Kuwas Buhol. Balik na po ko Buhol. Balik na pod ko. Balik na po ko Buhol. Birthday na po ni Nanay Puhon. Naka-birthday nanay. Puhon. Uy, Mingkoy! Kamanihot to te. Nagtara, nagkaon naman ko ganihas ba guys, sa gihatag ni Ate Bing. Hasan din ato na natin ang hala. Ito na niya box. Mga seeds. Buwak.
Kahilig man kuno kag mga seeds singan sidya. Salamat kadyo Ate Bing. Ate na si Bing edad. 47. Mag-ati di ko nimo kay nag-uman ko mga ati ko nga kuan masig tiguang pa ko. Kanira ang tan-awon ni guys kay excited man jud ko daning kuan. Excited ko daning mga sidling nga gihatag. Wala sa man yung sidling nga. Kanawa gunsa. Wala na ning tirek man. Na day. Ana. Mura lagi ni sibujas. Ay sam na buwak. Hala mo sa bugnaw raman ni siya mo. So what Kuan, man. pero summer kuan man ay ning tirek na Mabuhi na kay naman ning tirek. Sumanap, yaw Na. Na ning Ano ning tirek tirek na. na. Hala ning tirek na. Yawa. Kuya man ni Ate Bing gikan pa man din sa Amerika. Hala ang daghan ng sidling. Okay, mamanday mo ang hilig. Tingnan Kuan mo ni na siya sa tang vlog tanan. kanang sa ni siya. Litos. Unsa man ni ha? Nga, kag may kanyang siblings. Di ka mo tanan sin. Bisud ko. Why, Ay, di arag kamatis. Nga dagge. Hala mamalit siguro din kanang tawag nito. Kuan pipino din. Daghan naman yung silig pumutan. Hala salamat pipino lagi din oh. Pipino? Yung pipino. Dari Jijing guys, ako ubanan dari kay mga dumi og Mr. and Mrs. ang tawag dani guys, wa mo bukuling ana. Ani ba na Hala sayang na baka ijara bang iputlan. Na guys. Na kanang sagol bitaw sa puti og pink. Adik buwak. Sagol siya. Ganahan jud ko na hala di lagi jang iputuljin. Natin pamunitin. Ang bulitin ni jang gilabog. Dari ko sa lula ni Ropa akong kumari. Hala Jin. Panyawan man ni Jin. Salamat Kadyo. Thank you. Thank you po. Salamat turang ka. Alam ka sa kayo dito sa akwa? Ang kabutan nga mama ni Jin. Terminal mo sa kayo? Di nagdala ko. Diha ako kanta. Salamat Kadyo. Sige, bye-bye. Gigi. Pasakya usaway. Gigi. Pasakya day. Wa mas gigi. Salamat Kadyo. Sa Oh, inyong sige, thank you kayo. Pasakya sa Lo, inyo. ako ra jud ginuo ko dari ako. Salamat Kadyo. Halaming ko ili lagi ka. Bye-bye. Timing koy. Uy, chocolate na nga. Naana, salamat Kadyo sa Ate Bing. Nakangari ko dyan na. Ninyo dong. Nakakuha pa jud kog buwak. Adjaw gara dari ako. Salamat Kadyo. Ha? Masage. Bye-bye Gi. Pasakya dito, Gigi. Okay ra Gi. Salamat Kadyo. Kay na murag kabagsakan na ba? Bye-bye Gi. Love Gi na. Bye. Bye-bye. Dali ra Kadyo ko Gi kay naidahan trabaho. Salamat Kadyo. Dali ra ka Jin. Ha? Kanuban-uban man ka. Magatod. Adjaw ra. Hoy ginuo ko adjaw ra. Kay dali ra bitan na maagi ng kuan. Dugay. Wala, salamat lo. Hala rami sa saging man jud. Narang ka nagkakado dawin. Na. Oh, dagkagano oh. Ang rami man jud na Jin baligja pa na. Baligja na nila mahinog na pinukon pa nila sa nila baligja. Naay ka kani sa tibing dana. Alam mo jubig. Kung kita siya. Mo jubig balik na laman. Dili bagi pabaligja na laman ta nila bisag ilaw. Hindi pa nagtat man di pa nakunulan. Tinaw. At least ug nay mo palit. Baligja na laman. Kaysa ilang pahinugon pa ang lami ara ba dyan na tamis. Ang pagod sa pigda silang mga Na naman ay bukid na sinjuha din magsakasaka ka dito sa babaw oh. Ang gibantayan to ah. Gibantayan pa ko guys. Ja, nakadaan na po kog buwak.
Mapuno og bay sa hangamo dito guys kay sige nagtamnan na hagbuwak. Guys, bye guys, this Crystal guys. Ja. Salamat day kadto sa Oreo chocolate nga kanang salamat Ate Bing. Katilaw pud mi simuhang gikan sa America. So na sang gikanan guys dito sa bus guys kay kanon na jud ko. Salamat kadto sa mga sidling, daghang kadto mga sidling guys. Diyan mo tanawon din guys nga buto sa plastic. Ah, saan niya? So yan giabrihan ni Crystal guys. Hala. Kanina, Puma. Hello, wow. Sabi, ipakita niyo mong hello, wow. Hello, thank you. Kasakpagado ni Crystal. Then, Wow, ka-nice. Salamat, Ate Bing. Love you. Sabi mo, love you, Ate Bing. thank you. Napa, please. Justice. Hala. Kaya ni makay dako. Magbating shoot na di ko, ani. Thank you, Ate Bing. Salamat, Kaju. Kanang, sinakabutang na nilay? Justice. Isjag kari kay niya, is Kaju sila kay original Kaju kay kuan dyan ka ng Puma. Dyan na is Kaju tila. Napaisa nak. Wala, pink. Wala, pink. Hala. Sab. Hala, dress. Yes. Hala. Thank you so much, Ate Bing. Thank you, Ate Bing. Dia mo nang nadawat na siya nga hangikuha to ila Jijin. Kay excited Kaju ko nga makakita sa imong gihatag na. Salamat, Kaju. Imo pa dyan gahinan pa dyan ko ni mo, Ate Bing. Salamat, Kaju. Jumping day mo sa inyong biyahe-biyahe ni cute baby boy ni mo. Diya, naghanag sidling ha naning gitanaw guys. Pili ang sidling nagdali. Kanang naalas day ning terek. Na flowers mo siguro ni nga murag rose na. Na. Diyan naalas day ning terek guys na. Cucumber. Diya. Cucumber. So naana ko itanom dito nga cucumber guys. Sunod na hanap po ni itanom kay naana ko nakatanom ako dito na po ka ay manam ka Herbs. Herbs. Culinary herbs. Ah, kuan ka ng kinchay. Ug kaning murag ay sagol siya nak tulo ka klase. So tulo siya ka klase guys na mga herbs. Oregon. Kamatis ni. Kita. Sunflower mix. Nice sunflower. So dyan ay pangitaan og kuan guys kanang lugar ug kanang juta nga muturok Ano may kamatis? Hala, kalais kayo kamatis kay murag gikan para ba dito sa Amerika. Salamat ka Ate Bing kay bawo na jud ka nga mahilig jud ko mananom. Yellow man lagi ni walay nga lang. Kamatis siguro ni. Jakari guys, kuan po siya tulo ka klase. Oh, tulo ka klase ni na kay na may tulo jud. Sinam ay sana may. Kanina Herbs sa man kaning gyapon. cinnamon, lemon o Thai. tulo po siya ka klase guys na. Salamat ka Ate Bing. Hanli siyang sugdan og pang seed. Salamat Kaju sa imong gi-share pod nga blessing namo nakakaan pod mismohang milk ka chocolate. Ni siyang gikuan guys kanang gikanan na ni just bus kay agang gisaksan nga bus grabe murag maggaba-gaba ni hang kuan kay grabing ka. Kasi kadto ni padagan kay di man to aircon ang kasi ni padagan di isil sa naslip na kay murag nahumok na. Ako ikon sa. Thank you muna kasi. Thank you. Thank you, doll. I love you. Guys, kanang salamat day Kaju ni Ate Bing.
parol. Gikan na siya Amerika pero taga Talisay Cebu de ko na siya guys. Salamat kay Ija patungong giapilan sa siyang mga blessing nga ijang gi-share namo. Salamat kadto sa mga sidling. Salipay jud ko sa mga sidling ja. Salamat kadto sa kaninang tirno kay di man di masaktong Kristil sakto ra din inahang ni. Ja murag aho din ni tanan guys. Salamat kadto Ate Bing. So mag-ati na lang ko nimo kay murag 47 naman ko nimong edad. Ja murag tiguang para ba di ko tanawon nimo arang pangkabata man nimo. Ja hading pasalamatan tong tanan nga mga ning share og blessing namo. Salamat dinjong tanan. Di mo na matagsa-tagsa og mention aghang mga nahanan guys siguro ma-mention na guys kanang salamat kaadto. Ang unang pasalamatan kato si Sir Mike. So sa wa pa ko na siya wa pa ko nag-vlog guys. Sugod sa pag-pandemic ning share na sa blessing namo taga Texas na siya. So weekly na siya mo padana mo para among pangkonsumo, pamalit og bugas ug mga gamit na mo sa kusina. Siguro guys murag mga 5 months na or 6 months na nga wala sa mo kuan mo share sa diyang blessing kay na siya diri karon sa Pilipinas. So na siya sa Bohol. So na sa Bohol nagpajuron guys kay na 80 na nakapin ijang edad ja. Pensionado na siya. So kami may ijang napili nga matabangan sa pagpandemic. Salamat kaadto jud ko dana ni kay ugwa pa na siya guys siguro wa nami na nga intonsis nami sa wa mi makaon. So salamat jud kaadto nimo kay di jud makaagapay na namo kay nag-eskwela mga bata sa mga kinahanglan kaning mga printer, mga laptop nga gigamit sa anak, kaning cellphone sa anak kay jang ipalit. Ija na. So di jud mi maka-cellphone ug wa na siya. Salamat kaadto Sir Mike. Stay healthy and stay kanang sip diha sa Bohol kay nana sa Bohol karon. Pasalamat ko ni Maria Cecilia Riburosa kanang kanis siya guys mo ni siya ning message na kaning hatag ni siya og kanang traktor ug turtor nga naa dito sa Bohol tuan ni tatay. Salamat kadto ni Moses ja. Kada adlaw jud na siya mag video call na guys. Gabi ganing buntag nag video call na pod mi kani Mama Julie. Salamat kadto ni Sir David pod ug ni Ma'am Rihina. So salamat kaadto sa inyong mga grasya nga inyong i-share namo. So haning i-mention guys katong mga kanang ning share og blessing sa ilahang mga blessing nga nadawat ni share pud sila namo. So salamat kaadto minindyo kay bawo jud ang Ginoo nga kanang tabangonon jud kaadto mi. So lami mo jud sa pamamati guys kanang makatabang pud ka nga kanang naa ka kay bisag ako gali guys bisag kanang gamay ra kadto ang mga ki-income dari bisag nay mo doon ha dari nga panginhanglan mo share pud ko sa mga grasya na bisag ginagmay makatabang pud ko nila ja bisag ginagmay mga dilata mga noodles nga na mga itlog. So malipay na ta guys nga makatabang ta. Salamat ni Cheryl para og ni Sis In kaning mga gamit nga ijang gihatag na sa kusina. So magamit ra jud na puhon maka human na si Nicole Eskwela kanang maka mag-eskwela na human na sa eskwela makatrabaho na sa puhon si janay mo hatag na hanay kanang makapangita na jud mi kanang mapistuhan jud nga per naminti na jud mi. Salamat ni Sis Marpico og ni Ma'am Ipmia Chavez nga nasa sa Manila. Salamat kadto nimo ma'am sa imong always jud nga intabang namo. Si Salumi Ramo and Sis Marieta Ramo. So kanihang ipang mention guys man always na sila mga abid pa na dinahan ni sila kanang mo message na sila na kanunay. Sila Love Chan salamat kadto kanang padung na pud isang muari guys. Wa ko kay bawog muari na sa dari pero naana sa karon nagbakasyon na sa Cebu. Sis Ansan Blanton salamat kadto sa imong mga blessing pud nga imong gihatag na mga Boholano. So mga maluluyon ja matinabangon jud ni mga taga Bohol. Salamat ninyong tanan. Di ra pud taga Bohol pariti mga taga Davao. Di ra pud taga Davao sa tibuok kalibutan na adyoy mga tawo nga grabing ka maluluyon. Salamat kadto ninyong tanan. Kanang di na mo na matag-sa-tagsa og mentions kato mga ning kuan ja. Shout out ay ko Ilinita Molina taga Alicia Colony siya ning comment karon ja. Salamat kadto. Kaya si Jaraman to ning comment ka magpa-shout out. Salamat. Ja guys, taas-taas na kadto gahong kanang video ja pasensya na katungan na mention katong mga nisintog mga Gcash na salamat kadto ninyo kay ara nakaala jud kadtong tabang na para sa anak. So katong
namong apil sa pag-ampon ja part na jud muna sa kadaadlaw nga kuan kay labi na na si kanang si Sis Maria Cecilia Ribusura taga Bilar Bilar lagi kanang sige na din na sa nakag video call ja salamat kadto amping kanunay ja amping sa tanan natong mga lakaw kada adlaw atong mga panarbaho panginabuhi nga na tanan man jud ta nga mangitag panginabuhi ja salamat ja see you next vlog. I love you all.